guys, so naa na pud sa so for today's video di ay guys kay naa na pud ta sa atong pahambog episode. So ayaw lang mo ka ano dira guys ka kaskuso ko diha kay for entertainment purposes only ni o share lang ni para ma-inspire diha. Bahala ko si ko diha okay so basta gusto lang nako ni siyang i-share og pahambogod para mo dira maingon og hambog basta kay mauna na. So daghan kog napalit na mga kaon-kaon ba kanina pud sa palengke. So ingana jud ko guys basta balagbot kog palengke guys. So ingana jud ko mamalit jud kog mga prutas ug mga timo-timo. So di ko mabuhi nga di ko kapalit, di ko kauli og di ko kapalit sa akong gusto dito paliton kay panagsarabi ako madto palengke. So basta madto gani ko palengke mamalit jud ko sa akong gustong paliton. So let's start. So magsugod na ta sa akong paibog for today's ganap. So first of all, I have a grapes. Nakauna-una ako palitan ni grapes ganina guys kay nakauna-una ako ka apple nga. Every time nga palit kog mga prutas guys, magpalit kog mga mangga, magpalit kog orange, mga apple, dili kayo na siya hingaon kay ang iyang favorite jud na prutas guys is grapes. So mo nang nakauna-una ko niya nga palit og grapes. So napay sili na sagol. Sili mo diha tag 5 balot. Diri ni sa gulay kay natana. So nagpalit ko grapes kay mao man ni iyang paborito guys. Dili man na siya mukaon og kuan. Dili man na kay na siya mukaon og laing prutas kay grapes man na iyang paborito. So tag 200 ang kilo ani, ang akong nabayad ani is 130. So dili naman siya kahurutan ni kay daghan kayo ni apil po ko kaon ani laisan. Pungpung pa kayo na guys. Di ba? Nara na nan kagwapa. Gwapa kay na akong grapes na palit. Naara pa jud. Kay mo jud yung pinakababorito ni apple na prutas guys. Grapes jud na iya ha. Tuntilawan be. Tara duha ka pungpong 130 ang nabayad. Ay kagwapa sa mga diya sa mo kay paibog-ibog yung kita Ay nahulog pagit. Paibog-ibog yung kita. Tara tuntilawan be. Terpuhan ako. 130 ako nabayad ana guys. So ingana ko basta mo ato palengke guys. Mamalit jud ko mga prutas. So tilawan nato. Sakto lang sa presyo niya nga 200 per kilo. Kay dili man siya tantong tamis. And then diba naarap pa daghan kaayo. Sibog sa damo diya kay dili ko kapatong pud. Ay naara. Santol. Ay ulit po ko ani guys. Tag 15 ang kilo kay gagmay man ang 20 katong dagko. Nara guys Santol. Nara santol litanan santol. Nara. So sobra ni kilo kay kuan man, sobra ni kilo kay so kuan ako nabayad ani 20. Eksakto 20. Imagine, wala ko ni pili itong dagko kay itong dagko guys, dagko kay itong liso at chiche. Matulon pa na itong liso, matagbaw sa dagkuan na to, matulon. So kani gagmay kay gagmay sa di siya liso, bahalag matulon kay hilig ko magtulon og liso guys. So bahalag matulon, at least gagmay og liso. Ay naglaway-laway na ko. Ay kakauno na ko pero ugma na mo kay gabi na magbuto pa ko ron. Nara, ingana ko ka ulit guys, ingana ko kahangol. Pero at least akong kwatang ipalit diliin nyo pagpuyo mo, hachiche Ayaw, magbukas ako. Pero naidako na siya. Ay, humuk siya. Anak. So, balik 20 na ni, pero parting nagana guys. Ingana ako basta ba sa agong palengke. Ay, mamalit-malit. Santol. Santol mo diya. Santol, and then naapa, syempre ako pa. So kay mahal man antong since nga mahal ang lingin nga binya guys, so ang katong slice lang. Pero natanong ko atong bag-ura nilang slice. So dito ko nagpalit, dito ko namili kay bago pang slice. So tag G's ang balot. So duha ka balot tong gibayad. Duha ka balot tong gipalit. So nakabayad ko 20. So is ibutang ay igit. Basta. Wala na. Nang lupad akong prutas. Duha ka balot akong gipalit. So 20. Nan. So kay dili man nato makaon karon kay gabiin naman. So ibutang na ko ni siya sa ref para dili maun sa ugma. Ugma na nako ni siya kaunon. Ay
Ay, nahulog pa. Nagpalit kong apple. Kaya tag-gistra man dito guys. Nagpalit kong apple. So, syempre, gipili-pili ko na ko pa. Uy, ako pa, di ko mamili og pangit. Ara, unom ni kabuok akong gipalit. Sa isinta akong nabayad ani. Ara, kagwapa ana, Squad lang na siya hanap kaysa nag-lights man taning gamit og lights sa atong pag-light kay. Pangit ang Yatod turon. Tulo. Pwede dito yan, Kapat. Kalima. Kauno. Okay, pa na rin yun na tayo. Oh. Wala pa nag-reply gani. Wala pa man nag-reply, nagulat-ulat pa ko. Ako pa na yung pagkain ko ba na? Wala pa pud ako gingnan. Gani, pero ako man na, kwanto. Ito ko biskwit at utso ang balot. Ay. Pani siya kabuo. Okay. Oh, mga unya pa siguro ako tuingnan ma. Kwan? Ha? Basig unya na ko tuingnan og mabayaran na pug ko ato. O gani no. Ay, tagal lang yun. Oy, ingon eh. Yaw-yaw na sad to. Si nanay, tagya sa balay. Kaning biskwit kay tag-utso ang balot ani guys. Murag ko ani siya kamo. Pila ni kabuok, oy nakalimot ko. Ani o tag-utso. Kana tag-utso. Tutap. Utso gyapon. Steak bread. Ani ganahan kay ko ani utso gyapon ang balot pero lima ra ka sulod atay man na sila oy. Yakan ni ganahan ko ani. Ganahan ko ani. Ganahan ko ani. Pilipit. So ipon ako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na dahil siya 1, 2, 5. Gamay na lagi. 2, 4, 6. So, 7 kabalot guys. So, itry na ko siya display. Kaya kung dili siya mahalin, ako ragya pa ikaon. Naraman ang life. Kaon is life. Manjud ka, diba? Manjud na. So, human akong flex sa akong mga pagkaon. So, busog-busog na naman ang kami. Anak ko, anib ugma. Kabalo na mo. Basta okay trabaho. Kaon is life. Manjud ko. Naarang iring. Walang palibak. So, nara ako mga pretest guys. Tanan. Kanina, kato mga gulay na gay na ayaw pansina. So, maon ni ang mga biskwit, 7 kabuok, tag 8 ang balot ana. Nara ang ato ang gwapa kayo nga grapes. Gwapa kayo nga grapes. O katong kuan. Unom ka apple. 2, 4, 6. Unom ka apple. So, gwapa kayo mga apple. Gwapa na like me. Gwapa na like me. Nara atong santual sa cellophane. And then, naara ang ato ang pineapple. Ay, kalami. So, mo na to guys. Humara ko pahambog at chichi. So, ako nag-ipuson. Kaya ako nag-i-arrange, syempre. Kaya ka ng uban, ako nag-ibutang sa ref. Ako ang isda. Ako pa nang ibutang sa ref po. Depresser. Kaya, kabala na mo, na ay mga i-rendre. And then, magluto pa ko. Wapo ko luto pa niyapon. Kaya giunan ako pahambog-hambog at chichi. So, ipuson pa na ako ng ako ang mga fruits. Kaya ako nag-i-arrange. Oy, lisod-sad. So, bye-bye sa for today's video guys. Kay magluto sa me. Magluto sa ako dahil ako naman ay magluto. So, bye-bye. So, mora to guys. And then, haros po akong kwartaron guys for today's ganap. For today's adlaw. Kabalo na mo. So, gasto no. Basta palakaon. So, ingana ko guys. Bahalag magasto. At least, pusog ang tummy. Permanente. So, ingana dyan ko.
So, bye-bye. Paki-like and share, guys. Mwah, mwah, mwah. Chup, chup. Love you all. Eh.